Nay kapwa na ako driver mga ka-idol, mga delivery na siya mga nya unsa na yung delivery mga ka-idol. Atong tabangan mga ka-idol kay natagak iyang kadina mga ka-idol, wala siya tools pa mo nang akong yunungan mga ka-idol. Gipawam na ko ang akong tools mga ka-idol para masolbad ang iyang problema baluoy pod. So akong alalayan mga ka-idol kay daghan na ba rin yung mga karga mga idol, i-deliver pa na niya mga ka-idol. So akong ipahuwa man yung tools mga akong tools mga idol, man siya tools mga ka-idol. So atong alalayan mga ka-idol para kung sa may kuha na ng anong nitagak man na ang adjuster luag na. May mo wala. Oil. Taga na to oil mga kaidol eh. Ngayon siya oil mga kaidol, luoy po datong tabang solba niya problema mga kaidol. Lagi ko kuan maburok ba? Oh, delikado to. Sus kusugdagan labi na kanang nay anak pre sa kay pre niya asawa. Nya ang bana kayo abusado ang padagan ba. Sus Ginoo ko luoy mong bata lagi. Lupad. Oo. Umot lagi bila ko ni tagak ra ba ko patay. Oh, na abagnos lagi do. Oo. Okay pag Sus delikado ngay nagsunod niyo pre. Grabe mong babago. Ha? Yan na dire. mo lagi ni kuan. Oh, grabe. Ano yung pagbuhat ano niya. Ba niya no. Kwan. Luag na to kaya dito? Luagi pag tinod, luagi. Kung pumain mo, kuha pa lang nat. Na, kwan na yun dali. Ligwatan. Luag na. Na iyan na ang kuha nga ng adjusted wala na iligwat. Yan. Yan na. Iligwat eh. Okay. Kaya okay na. Oh. Nya. Kaya ipasod dali. Kani kaya eh. Sa lagay besar pa ako dito ba. Oo, kanam. Okay. Ay, boy. O wala niya. Sakto na na. O hugti na tinulang kuan. Ihi. O straight na siya. Hugti tinulang kuan ihi. Ikaw pag mo pag kun ni burak. Ugwa kay Sigurado to. ugwa ko nakahunong maglisod ka kalog tools no. Lagi ko magligwat kay. Wa mo ni bang dadadig tools lay. May baksa. Away kuan na, yubak. Grabe ko sunada hapon nimo no. Trabaho nimo wa deliver na wala tools. Kanay sakto na. Habit na. Bigay. Ungot. May galing kami Bachelor. Babag yang lagi do. Grabe ka. Kung nay nagsunod do eh. Gago. Ano na pre? Mora mo? Mora na puro. Mupis na ganda sa to. Sige. Sige, ungot na yawa. Ha? Niyungot? Ano niyong umungot mo to atas? Masih itu nih, aku kan, coba.
Aray, kuan. Wali ka ron. Kami. Bungot na, pre. Ngayon nilagay na eh. Oh, dali. Wala na, ngita ko will kayo nagali. Baka nga gano'n. Wala. Tuyo ka, pre. Tapos plato mo ng lungo. Oo. Tayo ka na. Mukha naman yun sa mga... okay na. Ayan na. Oh. Makadagan na siya, ano? Kanipulutan ng dagat. Mga meron. Oh, niya. Bira pa gamay, bira. Ako may Para, dihala na adjuster ko na siguro. bungot yun yawa. Magalo kayo pagka. Pero, sus. Putuwa naghugot ako nung ano eh. Wala. Hindi ko kayo pag gansar ako. Pwede na. Pero luag siya mo okay yan tuyok. Pero kung tani mo diha, ang kadina naman siya to gay na nimot. Pero sa tingin. Ano, mas straight ra. Oh. No, kasi service delivery ni ma'am, na kay parcel bayad na. Asa ni banda sa kuan ma'am, EB? Okay pa man eh kay hao man bago man kadina, bago pagapong plato. May man man na kay hao man. Unara na sa pukan pag-align. Ewe na. Yeah. Kami kailangan dito sa dagat na lolo. Dagat. Kisam-sam na yung dagat. Ako rin ako ulan mo to. Pas parte ba uban na to. Oh. Ulan mo kusog. Sa mga kanal di ako kami mataya, ya ba? Magkuan-kuan kag oil. Okay. Wala ko ilan. Uwan ba sa bunjon? Ga. Diner ini ko. Okay na. Ari, pwede na nakuan. Nahugot na to kay ihi. Okay. Imo dati nahugot kayong ihi kay mubabag naman po namukha naman po na siya. Okay na. Ya, bigyan niyo ko. Okay na. Oh, Saka ko bigyan niyo. sige. Sige. Okay na no. Lawat kayo. Oo. Oh. Ayun na lagi. Ayun na, paingon na po kumugrahe. Ayun na lagi. Ano mo sa ro mo. Lawat kayo. Oh. Guys.
Akong itabangan mga kaidol ang kuan. Delivery boy kana mga rider kana magkarga-karga ang mga kuan ba. Mga online i-deliver mga kaidol. Dua para ba kasako yang karga mga kaidol. Nibabag siya mga kaidol, nibabag. Ang klarong bagno sa iyang ligid mga kaidol. Kung na nagsunod sa iya mga kaidol, madasmagan siya mga kaidol. Paano gusto yan dagan ba niya nikalit og kuan? Nikalit og tagak ang kadina. Nikalit og tagak iyang kadina mga kaidol, gusto yan dagan niya iyang kadina day kuan. Mga bago pa yang kadina, kay haom pa man ang plato, tagas pag ngipon ang plato. Haom ba kayong kadina? Katong dahilan atong tanan mga kaidol kuan disalign or luag yang ihi mga kaidol. Mo na akong giingon mga kaidol nga kamong mga nagdrive dag single motor sakay inyong anak, sakay inyong asawa. Kinahanglan gyud adi sir gyud mo tungtong sa inyong single motor. Tan-aw ninyo ang ihi ug luag ba kay pag luag na siya mo ana-ana man na siya disalign na siya. Nya sakay ra ba inyong anak, sakay inyong asawa. Nya nungtan pa siyang pinadaganan ninyo nga paras-paras. So luoy kayong anak mga kaidol, asawa, so simba ko. Okay ra ikaw driver kuan maunsa ka nya imong mga anak simba ko, pamilya nimo. Na luoy kayo gumikan sa imong paras padagan nya. Tungtong sa imong motor wa kay sikap dapat adi sir ka mo tungtong. Hugtan nimo ang ihi, tan-awon nimong ihi luag ba mga adjuster. Uwilan ang kadina. So mo to siya mga kaidol. Akong gitabangan mga kaidol, walay toll siya mga kaidol. Walay toll bisan isa. Grabe ka kursonada niya mga kaidol, biyahe siya mga kaidol. Wagi toll bisan isa mga kaidol. Kung madaotan siya mga kaidol, looy kayo. Unang akong gihunungan mga kaidol, gitabangan ako mga kaidol kay looy pud ba. Ipahawam na ko akong tolls mga kaidol, kaya alalayan ako mga kaidol ba. So mga to mga kaidol, nagpasalamat. Tagaan unta ko niya kuan mga kaidol, panigarilyo, pero ako madawat mga kaidol kay naman tay si Silyo kay na masayo man ta. So ang ato nga nakatabang ta sa atong sikataw mga kaidol. So lipay siya mga kaidol. So sirit na siya. Ako pabudong ibutang ag oil yang kadina. So maro to mga kaidol, kamo diha kung mag-drive mo sa inyong single motor, nila pinasakay inyong anak, sakay inyong asawa, mag-amping gud mo para ato niya hapit sa matambling. So muna na sakay ang anak, sakay ang asawa, sus Ginoo ko luoy. Luoy kay taong pinangga na to ang bata. Atong asawa, mahal na to atong mga anak niya, madisgrasya gumikan sa driver nga walay planadong kuan, walay plaster nga paghuna-una nga dapat unta adi sir musakay siya motor, check up niya, kondisyon ba, ihi, luhugtan, anang kadina, uwilan, kay mabutang sa iyang una-una ba nga wala yang una-una ba nga akong kondisyon ni kay akong pamilya, sakay ra ba akong pamilya. Ana gali simba ko kun sa mahitabo may nang akong kondisyon ni akong motor niya magamping pag padagan niya kung mahimo mangayog adi siya ng padagan mangayog tabang sa Ginoo nga safety. So ingon na ra mga kaidol. So mahal ta mga kaidol. At least nakatabang yapon na sa ato si katawa mga kaidol. Babay na mga kaidol.